Wala ko. May anak. May anak. Dili ko. Baka ba na? Diskarte. Taas. Taas. Diyan ba diskarte? Pare. Anak juga. Mundo pre. Kini ko yung kainom pre. Tuwa. Sing ani ang mga kauban ako diri sa sabong mga kasabong sa makadaog aligre kaayo magtagay ginagmay manggawas ang mga butbut manggawas ng mga butbut basta mga hubog daw. Anak pa, di ba? Kung ano, pwede ako lugyan sa kapag nilang, ano na kung tulong ako? Tungkol sa kong pala kung lugyan. Ikaw. Awa, kamu may haligi. Lae maraol di mo diskarte pautgon mang haligi. Ang haligi may pautgon. Kasawa. Ito guys, haligi. Pamilya na ko. Wala yung tugutog. Pamilya na ko. Wala yung tugutay. Uti na to. Utog mo na yun. Di ba? Pero mas maigi nang pamilya unahon gyud. Pamilya na ako. Kasi lang mga usadya. Ako bitaw, pre. Pre, ang diskarte. Yung ano? Si Mirale. Si Mirale. Budul-dul, si Mirale ko. Magkainom ko. Budul-dul, si Mirale na ko. Ganito mga kaibigan ko basta malasing na sa inom. Kamu. Dili ko ni kana pero lang pre. Ato mo ready ang lukas. Kita dili mo. Ako na nang sugod, pre. Kita dili la be. Sugod na ako na. Ako, pre. Dili gyud ko. Dili gyud ko perfect na tao. Pero ako gyud gibuhat nga parang malingaw gyud. Dili ay way. Imo na. Ako to. Ako, pre. Gusto ko ba nga Ningoling ba? gusto ko ba nga respetuon ko? Oh, kay sakto. Mo na sakto nga haligi. Oh. Ang asawa ko, Oh. juk-juk nga istorya, Oh. muna gapabarog sa haligi. Oh, mo gyud. Ako ba na? haligi ko nimo. Igo lang mo baro sa ligi. Ako dyan, oh, Haligi Oh. ko baro ko niya. i-picture. Oh, picture. Baro siya. Ako asawa. Akong asawa. Bigala lagi. Asa mo importan niya na ron. Anak ko. May sakto gyud nga haligi. Mani sakto, may mag-control sa kwarta ba? Dili kay ang bana mo nang kamot, mo pay kontrolon. Ha? Oh. Gilamay ako lumag. Ako. Kaya pre, ako karon. Ako Lima ka di pasayang pa ko. bahala. Adi na mo. Yo, Okay ra. pre, mana ko pre? Wow. Picture ni na picture ko. Oh. Oh. Ana pre. Oh. Pero akong asawa, upay sugi sa dito. Pre. Ana ang asawa yun. Ayan na pre. Oh, pag mo pala na ko. Dili. Ako may haligi, pre. Ako may gahi sa panimalay. Di ba sabot ba? Ayaw, dili sa kumigawin. Kana. Ang ako wala mang gusto ng barugan ako, pre. Kanan ako. Sabot ha. Uy, away kita mo ito. Oh, wag gyud. Si Raul. Na pa. Dahil mamatay sa baba. Mamatay sa baba. Ko, pre. Mamatay sa baba. Ato po nga Raul. Iya ko tato. Ato po. Tabakan sa bukod. Kay og mag-away mo si Raul may makauloy. Dili kasi mo ito. Kalay boleh. Oy, kalay boleh mo. Di pa. Nangi ko liwa. Ko liya ko tato sila to bukod Raul. Ikaw, tulo taong Maricel. Ano, dugay ka kaya nakauli. Di ba? Ako lang noon og duha ka kiss na mo ni mong ulata. Tato tanda ka ro pre ka. Ato po nga Raul. Kunta niyo present. Ingon sa Raul ko ganiha, sawa ka mo inom sa kultaw ko Maricel basta usar kiss pero mga duha na kiss. Di ko kultaw ako yung mulata. Puglan dyan na kay duhan. Puglan na kay duhan na kiss oh. Puglan na. Wala ko yun. Ano? Oh. Pagmina ba? Oh. Ako, pre. Oh. Klaro po ito na pista, be, sa toro. Oh. Kada. Pwede, mga Oh. Lingon ba? Ako dyan, kasama, gusto niyo, sugbalan. Di lang ko mo saad kay Di karon ba, kay apikim kayo dyan. oh, puhon na lang. Ay puhon lang. Ito ang merkado. Kamon lang. Puhon. Oh, puhon lang kuan sunod lang puhon. Ay, Manihon sa mo dito, okasyon maron nyo. Ato, importante nagtapok ra ba? Importante nagtapok ba lingaw ba? 18 lang. Pamatay na ba?
Okay ra. Mm. Eh, bro, akong gusto ka ba? Dili ako magkuntuan dyan nga. Oh. Wala. Akong gugalingon. Oh. Ako. to ko abi. O gusto mo, karoon na gani. Kita balay. Dawas kita nyud. Wala iskina bas kita tanawa to ko. Sama. Nyala pohon. Pero wala ka umuron. Lakaw pero. Ako pa nang iba ko na kung bata kay dili man wala man nan man ang amahan nan man kung ko doling lapitin gani mita mo nang kuno na ako na nang ipabunyagan Oh. kako na ba magdos na bin akong Oh, mga bunyagan na, mga buwan bunyagan na biya na. Ang bata. mo gani magdos na akong anak karong 18 Mga bunyagan. mo gani diya wala pa mo gusto wala mo koy labot yun wala nan amahan nan Why klaro? ako nang anak ko wala na niyo po Maniwaan ninyo basta ako suporta ra ana ba? Sa. Oh. gusto ko ba ngayon anak ko Nindot yo, luoy kay bata gud. Why bunyag. lagi ba luoy jud dako na biya ko mag 2 years 2 years Ano? na karong 18 Mang iana na ang tubig ana iwakli. ako nang vlog Oh. Papo may patawag na ko Oh. Papo dadan Ah. dako na nakoy laki ikaw kita tanaw na akong anak Mangihi sa ko.